Renz, ngano ning absent pa ka? Kuya, naubagan ko. Wala ko ni eskwela. Sige na magkag-drama, Renz. Ano, gulong tail kuya. Kuya, ayaw kasuko. Ruay man si Renz. Lain pod, ako biyay gahi dire. Kuya, bad ka ha? Tugante ka ni mama. Ara, salamat ha. Nilaban ka sa kuha. Alangan, kay Ruay man ka. Siya kay Dili. Ara, naglaban-laban ka? Wala man kuya. Ruay man si Renz. Sus, kaya mo tanan, paguban mo. Ayo. Be. Be. Ako'y dala karni o. O prutas para ka bibi. Be. Hello, may tao giduyan mong bata diri. Ibutang ran ako ni diri sa lamisa. Be, unta malipay ka. Naligo siguro tong bayhana ba? Sige lang, importante nakahatod ako sudan. Ito na ko, Be. Buma na, uy. Kay kwartaan, uy. Bila na kay kwartaan, uy. Bainti na lang yun. Bila man di ko palit og sudan taon, uy. Tanda na lang siguro akong isudan, uy. Ito na dyan kayo ba? Ito sa ko. Wala, si baby dahil. Tabiugon sa nako. I do love you. I really do. But if you give me may gusto ka sa akin mahal. Ay, salamat. Tulog lang. May utos ako, be. Hala! May karne o prutas! Hala, kisa kay gadalaan ni. Salamat kayo! Wow! Gagawa nagprutas, oy! Thank you, Lord! Napay sudan! Salamat, Lord! Kisa kay nagatag, ani! Magaling na ko, be, para naisudanon ako mga anak kinag-abot ato. Ay, salamat, ni Siga, yun. Mag-ad-ad sa kong lamas. Ay, salamat, tumanag yun. Hala nga po, daning sibuyasan. Ay, dalawa na ako na, be. Uy, mantika di eh. Ay, ang prutas di eh. Plaster sana ako sa sulod, be. Kabalo na kung kasi naghatag ani akong bana nga buutan. Be, kabalo na ko na ikaw nang hatag ani. Kay kabalo ko sa natagan nimo. Kay maupo ni mo kasagaran gihatag mo sa tuwa sa una. Lamiatan ang sa apple, uy. Asta po ang mangga, oh. Lami kay tan-awon, oh. Hala, ang bata nila. Paita po din ang inasararata, oy. Sige lang, kailangan mo po'y sudan. Kunin mo na ang lahat sa akin. Murang tag-amaw na eh. Nagkatakanta, nakitara isa. Hala, ang lungag na ko. Di ka nga sudan. Ay, salamat. Luto na yun. Na nandiyan sudanon ako mga anak karon. Thank you, Lord. Taguan sa kunya kayo bisikan og iring. Wow! Tabi ko sa akong bata, sa hilak. Nais ko lang
po ni mga bata. Ay, magtulog-tulog sa siguro ko. Ma! Ma! Unsay sudan, ma? Wa man ito bagbay. Tanong doon ako diri be. Ay, turos mama natulog. Pagkaulang ko diri be. Ay, salamat. Najay kanon. Wala ko ni sudan ba? Wow! Lamiya sa sudan, oy! Ay. Ma, salamat sa mong sakripisyo. Ma, di ko miskwila ma. Kinahubagan ko. Oh, sakit kayo. Ma, ugma lang ko miskwila. E naguman ako gaon. Matulog dayon ko. Ay, salamat. Mama na juga kaon. Ma, sorry ma. Di jugo kay eskwela. Kanihubag ang tiil. Matulog na ko eh. Bantay ka lang aron rin. Absent ka. Kuya, ayaw ka suko si Renz. Ako'y sig kasaba ni ma'am. Luoy man. Away loy. Bantay lang na ron. Tara na. Hayaan, nitulog si Renz, kuya. Bantay lang nasa kwarong. Wow, nai-apple. Renz, ngano ning absent pa ka? Nangitay mo mamba. Kuya, naubagan ko. Wala ko ni eskwela. Sige na magkag-drama, Renz. Ano, gunong tail kuya? Kuya, bantog la. Wala kay eskwela si Renz. Hubag dahi yang tiil. Jamming ramakay ka. Makaya raman na. Kuya, ikaw masakit kuya. Ati manon biyate ka. Ayaw ka suko. Kuya, ayaw ka suko. Luoy man si Renz. Lain pod, ako biyay gahi dire. Kuya, pad ka ha. Tuganti ka ni mama. Ara, salamat ha. Nilaban ka sa kuha. Alangan kay Luoy man ka. Siya kay dili. Ara, naglaban-laban ka? Wala man kuya. Luoy man si Renz. Sos, kaya mo tanan. Pag-uban mo. Ara, pasagdiran na si kuya. Kuya, I love you. Kuya.